Gi-release na sa Bureau of Customs ang dulan sa 14,000 ka mga balikbayan boxes nga natanggong sa Port of Cebu ngadto sa mga OFW. Atong sayran sa live report ni Alan Domingo. Alan? Sa katapusan, nahiadto na gyud sa kamot sa mga OFWs ang ilahang mga balikbayan boxes. Human kini gi-release na sa Bureau of Customs alang kanila kaganinang yung hapon. Digital content creators. Kini ang mga balikbayan boxes nga gitugyan na ngadto sa mga overseas Filipino workers o OFWs atol sa turnover ceremony sa Cebu International Port. Kabahin kini sa 13,842 balikbayan boxes nga gipugnan nga ma-release sa Bureau of Customs sa Port of Cebu tungod sa kapakya sa mga foreign-based cargo fleet sa pagbayad sa ilang obligasyon. Gumikan ini may aksyon ang kagamhanan sa pagpa-release sa mga balikbayan boxes ngadto sa mga nanag-iya nga mga OFWs. Dakong kalipay nga ang gibati sa mga OFW, apil na ang mga pamilya nga sa katapusan nakuha na nila ang gihaguan nga mga padala nga natanggong sa dulan usa ka tuig. Gani ang uban kanila nauna pa sa pag-uli sa nasod ug sila na ang nikuha sa ilang balikbayan box. Nangunay sa paghatag silang Custom Commissioner Ariel Nepomuceno o Finance Secretary Frederick Guo. Nagpapasalamat din kami at na-release na rin yung bagahe naming matagal nang hinihintay. At salamat din sa ating namumuno, sa Bureau of Customs, lahat-lahat. Yung mga nagkamali na yan ay ididemanda namin yan. Pananagutin namin sa batas. Ang isasampa namin dyan ay large-scale estafa done through cybercrime. Yan ay walang bail o walang piyansa. Pananagutin namin yan. Hindi natin hahayaan na maloko ang ating mga kababayan, sisiguraduhin ng gobyerno na protektado ang kanilang pinaghirapang padala. Ayaw mo magpailad sa mga binuang na box handling companies. It's one of the service providers na nag-deliver directly sa mga houses sa mga OFW. Sa pahimangno lang yun sa Department of Finance ug sa Bureau of Customs alang sa itong mga kaigsuunan ng mga OFWs nga kinahanglan magmatngon o kung magpadala man kadtong kasaligan yun nga mga cargo forwarding companies ang ilahang ipatronize. Ses. Daghang salamat, Alan Domingo.